Kaming hapon mga brad no. So karon na namin diri nakauli nami. So nakasabaw dya punta no kay isa daog duha pilde. Nya duha ka buka mong nadala. Ini unong brad no. Unong. Oh niya. Di. Ako kay kaldero ang mong gikuan. Ginit. Pa. Ay ta. Kay duha ka buok kuan. May dagan ang kay kanon. Hapunan jamin, hapunan. I-charge ko.